Magampo ganita kinahanglan musangpit ta sa Dios nga Amahan, tungod kay siya ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, ug kita iyang mga anak. Nag-ingon diri sa Ephesians 4:6, may usa lamang ka Dios ug Amahan sa tanang mga tawo. Siya mao ang labaw sa tanan ug nagbuhat pinaagi sa tanan ug anaa sa tanan. Siya ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ato na nang nahibal-an. So kinahanglan siya atong sangpiton, siya atong pasalamatan, siya atong daygon, tungod kay daghan kay siya gihimo sa atong kaugalingon nga maayo kaayo tungod kay nahigugma siya nato. So dili na ta magsangpit og lain nga Dios, siya lama tong sangpiton tungod kay siya ang nagbuhat kanato, siya ang nagpakamatay kanato dito sa krus sa Kalbaryo. Why lain? Si Jesus Christ lamang.